Na ako'y classmate sa una, nagsige siya giyaw-yaw. Kay luoy ko nung kayo siya, kay wala siya iPhone. Pero ako nga naminaw, ako siyang giingnan nga maayo pa ka, iPhone ang imong gihuna-huna. Pero akong gihuna-huna karong panahona, kung asa kog parabaon, kung pagkaon, pagkaugma, aron maka-eskwela pa kog usab. Pero sakit kayo ang iyang tubag sa kuha. Kay iya ra kong giingnan nga pobre kuno kay kog hunahuna. Paita. Bisan unsa pa ang kanindot sa kwarta, kita may tungod sa kapobrehon, apan nagpadayon. Kami magparok bisan sa kalisdanan, pobre pero may kalipay. Ang kahadlok sa kaadlawon among gisagubang, apan ang pagtuo mao ang among handong. Dili kinahanglan o bahandi sa kalibutan.